Hello ninyo tanan mga bay. Nakita na jud mi sa akong usa ka followers no. Kuan sa di siya admin ni Dudong Kagod. Ha? Di na. Ano? Ali bali. Usa ni siya sa mga admin ni Dudong Kagod nakita mi karon o death anniversary sa iyang papa karon. Nag-order ni siya sa kuha og puto cheese. Ug nana dala-dala na niya diri. O parating tagamay. Ngayon mo lagi to happy ba? Oh, 5 years. Oh, 5 years death anniversary niya dahil di man nakatuig nga nahanaw ning kalibutan na ang amahan ni Bay Rosalia. Okay, so ato lang yung dawato no nga wag kita masayod sa lakaw sa panahon sa ating kinabuhi. O kung unsa man ang lakaw sa panahon, dawat na lang kita no. So, mo lagi to laban lang kita kanunay ha, Bay Rosalia. Oh, kaya natin to ha. O sige, atong i-shout out ni iyang gipanglista diri. Ako na lang ikuan ang oportunidad nga nakita mi karon. O shout out daw kang kuan sa mga Dudong Kagod supporters no. Shout out kang Asil Pilinem. Hello nimo ba Asil? Kang Faye or Fay? Kang Faye Sales or Sales? Sales kang Faye Sales. Hello nimo diha bay kang Leonie Arevalo. Kang Josephine Duazo, hello ni mo bay? Kang Bambak na ini. Kang Nadine Fuentes Buhos, hello ni mo diha. Kang sani kang hello ning tanan daw kang Liana Alex, asani? Liana Alexandra Salvador. Oy, pagka-unique sa iyang pangalan, Liana Alexandra Salvador, hello ni mo bay? Kang Brendo Baluta Alemon, hello ni mo. Kang Glory Win Balili. Kang Rini Banaay. Gikan ka ng tanan kang syempre sa akong tapat wailain si Bay Rosalia Antoque. So dere parehas mi nagkuan karon wa masay nga igsuon nya makita mi karon ang ginan mo surprise ko to. Ini na lang mi kutob mga bay ha basta laban na ta kanunay atong kilay. Ayo pasagdi. Okay. Kana ang pangitao no? Ha? Pindahanan ng itim? Umbot lang ka, huwag asa dapit. O na lang, pagtutuyo ko lang diha. O, sige. Wala kay prindan yan, no? Maluoy sad. O, sige. Nya, unsa man. O, salamat daw niya tanan din ha. Huwag amping mo kanunay kung hay mo muna imutang karon. Dagan sa kayong salamat tanan na nga nagyap mo kung kanunay diha. Nga magsuporta dinhi kanako. So, dagang salamat once again. Salamat natin. Salamat sa buto cheese. Makatilang ng isa sa akong buto cheese. So, din yun lang mi kuto. Bye-bye! Okay.